Sisigil ka pamikil ako. Lakaw ni Dudong. Talong. Patalong. Dili talong. Diaan sa ng mama mo dong. Sige rin lang pangwala itong sa ibuhaton ito. Kasi kinumikil, makalakaw ata kaliyot. Tungod man po ni mo, pamikil na ikaw, may sig pamikil na ako. Hilom dia. Nabumitaw, ulit ka sa'yo. Suko gyapon, nagmalugay, masuko gyapon. Alangan nga iki, makasapot man pug ka. Lakaw to dong. Diaan ka na yung mama dong. Yaan. Hilom diha. Mura po kag makatulog kag wala ko sa imong tapad. Katulog ulit tapad. Wala mo katulog ulit tapad. Wala mo katulog. Hilom diha. Sige man po kag yayaw-yaw god. Kisa may dili maglagot ana. Ikaw, di ka magyariyaw man ka. Bulag ka eh. Ulakaw eh. Nagdumi og mabaw. Diara ka. Hilom diha. Magsigig sunod-sunod. Ay magbulag ta. Kadto ka og dili ko mo kuan nimo. Ngano? Dagko na ta nagkita no magbulag ta. Ano ko pud ganahin sad nimo. Bahala ka diha. Gaya-ya nang naong nimo. Kauli ito. Bahala ka diha. Ika ko ganahin sa mong batasan, guys. Kapoy ko sa mong batasan. Ako siya, sa putol lang eh. O problema ba na nako? Naputol na imong chinilas. Wala ko kapalit og sinilas tungod nimo. Ihata ko lang hurot ang kwarta niya. Manganap ka na ko. Wala ka no! Wala na sa inyo. Di malakaw may tubig buntod. Kadiha. Kung ganahin nimo kay Labo pa kung ganahin sa imong batasan. tawag na ko bisag narata nang dool. Oh, magabot kag kisa pa akong tawagan di ay masilingan akong tawagan. Bisag nga lang kwarta hurot na gi pangayoon lang gyapon. Lisod pug di ta mangayo, amon ko mangita di ay, amon ko mangita og kayuan. Mao na diha. Kusog kay mo inom lagi. Mulakaw na ko mantok buntod. Bahala kag mo adto kag buntod oy. Ler ka. Kayo sig kuan. Bahala ka diha. Sentiyahay na lang ta. Sentiyahay na lang ta. Bahala ka diha. Sentiyahay na lang tag pamuyo. Di na lang ko sig mangilabot nimo. Bahala kung bayana ka. Ay klaro pagkailahan. Way klaro ikaw may way klaro pagkaamahan. Hilom diha. Ay ko ginga na Wala ka maluoy nako. Ikaw na po kay kaluoy nako. Di ka kabalo mo hilot nako. Mulungag ako manglaba. Mulakaw nako. Ay sig pangwinta. Kay talagsara ka maging ana. Hilom diha. Laba, maglungag, manghugas. Ako tanan, ikaw galingkod ra ka. Balingkod ka bataka raman ka. Pagilom day, pagilom. Ikaw may maghilom. Ikaw, ako luoy kay ko. Di na ko kayo tuba kay kwarta imo hutdon. Bisag nakainom na may wa. Wala ko ganahin nimo. Gipalitan nagdalig tuba, 2 ka galon. Wala ko ganahin nimo. Wala po ko ganahin. Kusog kay kamo inom. Wa na sad ko ganahin nimo. Kana ra ray akong option nimo nga kusog kay ka pala inom kang dako. Bahala po ka diha. Ako mo balik nimo day. Di na sad ko mo balik nimo. Hoy, sintihay na ta bahala ka diha. Ay ko kuan na nagdala na ko bag. Bahala ka diha. Bahala ka diha. Ay, nanaman kas balay lagi. Ngodig muli kog balay. Aw lisod pug di ko mosunod. Ato man ni balay. Oh, mulakaw ka. Wa na koy banang gwapo. Ay, nasulita. Ha? Ay, nasulita. Ay na. Ito lagi sa bikas to. Hindi na ko ta mag-away ha. Gabo di ko. Oh, gwapo gi ka. Sige, pangawin ko good.